Di ba upat kay gayon ngayon mong gilungkap ang tindahan sa sapot ni Bad Nicola lang? Oh, Senyor Ruiz. O niya, o sa may mo nakuha? Usara ka bestida, Senyor Ruiz. Sa upat kay gayon, o sa kabistida ay mo nakuha? Kuan mo ko, Senyor Ruiz. Sa tulog kay gayon, wa makauyon akong asawa sa kolor. Kanya huot pag yun. Urit gina mong kwarta, Sir Police. Giray pa mi. Apil pagod si Lula. Giapil pa gid ang imong lula? Lula, unsa ba imong gibate? Nalipay kay ko sa gibuhat nila, polis. Kay maayo na nga akong pagpangihi. Noon sa kaman saling nga makiglalis ka mag-customer, di ba giinanta mo? Madili makiglalis nila kay sila mo'y pirming insakto. Ito ni ginalisa na mo, sir. Nga naman. Mo insistan magit siya nga sayop siya. Se acabó.